Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas na napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag nga malamyo amin nga sangapada papagayam. Mani po dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarangan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga subang bahay ti programa. At di man nga subang bahay ti programa nga napoluan. Idi kalman live. Idi kalman live. Kada ito pagkain nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, Mr. IKL. Idi kalman laeng, Manong Nemi Ruiz. Kung kablaw kami tinembag nga malem, nembag nga aldaw, nembag nga oras. Ano yaman nga oras ken aldaw ti ayan nyo ita nga paset ti lubong. Pabagayam mi ket padaanan nyo, ti pagkasalitaan, idi kalman laeng, ni pagayam ti nga lusing. Ado nga panakpak ni lusing. Kahit pakishare di programa tayo, share. Hintay nga rodan, arugyan. Ti pagkasalitan, hindi kalman lang. Tinaka-schedule lang hintay basa ka surat. Ti pagkasalitan, hindi kalman lang ni Rosing. Sagudain nga rin ti surat. Idi kalman lang. Idi kalman laeng, Manong Nemi, taiyawat ni Bador, ti sweldo na iti makalawas, ngem tinipay ko. Ay! Abi nga tinipay mo ti kwarta nga iyawat ko ka. Kasano nga awat, ekit kurang. Pag kurang kasi mo paginawat sa mga binalang, ay, Bador, nakita ka mismo, ting karawam, ngayon yarikap mo kininanang mo. Nagapan ako manadya kwarta no sangat it sweldo kahit nga sawan sa manan na kompleto it sweldo ti makalawas tainig ka manin ni nanang mo. Narigat lang organ ka na yan, narigat basit narigat ko, duwa gasot. Mano sweldo ti masal daw, ada ko sa nakurangan ti sweldo ti masal daw, duwa gasot, di ka mo apo, baka 5 gasot. Kat nanang ko isod, nanang mo. Rumbeng laing ekak, rumbeng ekam. Ngemti kandiyan sa at kumamit nga ramidang Bador agad sa ibagam ipakamum kumamit la kanya kasak may ngamangted ka sanak man ka naemot ken kasi ramidang ikarkarawam nga arikap mo ti kwarta edad mo kininanang mo. Narigat lakit akong garata talugasot ito ko talaga tanging makinam duwagasot ko ito talugasot abak agbaling sa karibo ito awatim ka din maganda na di mo kahit ngawatin sweldo makalawas ikay babawit intend mo kinanang mo. Abi ka mga babag balagtawan na nabanan na. Kahit na mo ito devotion. Pag niliwan lang bagbagin na sibot din na balo ni nanang. Sukas dyan, mapamakitong-tong it. Kang gano'n ng karabit yan nanang mo. Nanang ko iso na. Nanang mo. Isak nga ron. At ako matatang ko kadananan ko kapasal ikak. Isuldog na niya, isuldog nga para sa pamilyam. Talo na kita anak na, isuldog ti makalamas kat saan nga umanay para kada tayo pagkatapos ikam pala ni nanang mo. Oo, na yung kamatinusig. Lakit pasensya ka na. Ang kuntong lulitan, ang kuntong lilitin. Ore sa ang nga suldong kit no, dumawat na di enam nga nagling at tumutong it ka daw. Gawata mo na alantar na awan tiriri. Kaya nagdaanak mo kasi datatkit kita enda. Di ka lang mabain ka nagdaanak ta. Wala ka mabain. Sika ko matrumpeng mabain. Oo, na yung gamit tinusing. Nabanog pa na tao nga nagtrabaho nga nagmalmalem, nakalawas. Nga awanak di sidong nyo, kadagit ka anak ta.
At saka po, kasi ipasabat mo, iyawat ko king ti sweldok, ti makalawas, pagkatapos tipayan. O na yun, di mo ka di amo nga makabibwisit ti mang tipay, ti kwarta. Nasaan ako madya tipayan kay padawat mo, ti duma. Ang kayong padawat, intulong ko kina, what, kakano naman na kinasodog ko, as kinasugador, ti inam. Ha? Di mo awatin, di saan. Iti suklat at tuyin. Ha? Papanam ka ron, papanam. Awang ganas ko dito. Hala, ay nandiyan ganas mo. Iti babae. Oo na yung matinlusay ngaya. Maaramit ko pala nagbabae no sa lang atuban na ito swaldok. Panitan paninadang mo ikak sabi magkagbabayak. Awang ganas ko. Imbes ko mga makainan na akim saan. O paunay matan. Ang saksakarpisyo ang timakalaos kang trabaho. Kaso di ba sa ang pasakit natin yung balay? Wala, guni ka. Let's say. Pimanawan ti asawak manong. Nakasanumat kami nakastudibiyag. Tapos tayo kakasya kamangyan anay ti swaldo na. Pagkatapos makisayan pa. Amo kasala nga na niya inted na kiniinaan nga tumutong itinaksay. Ado pa tinaksay kapot ha. Managbisyo met. Ag sigarilyo uminom met. Nang. Bising kami. Kami ngamin kang kanay nga tagapapangin ni tatang. Apapain mo kami. Yo, lili ha. Hanggang sa tipapasulim. Apay nga mga sanggit ka. So, mang pinipapang, imbes ko mga iliwim may suna, imbes ko mga makiayam kong kona, imbes ko mga nagsasangot yung mga mapamumot na papain. Sa dinunga itatiyan ni tatang kaya ako manin. Tilaing mo pa na sumao. Ardong. Kaya di malak mo lakata kayo, naglaing ka sumao. Nato ko na. Gawan. Laing ka na kita sa rin. Tayo mo nag-addim. Amo na kilatan. Dakay nga rod. Naksukunin ng tatang nyo. Ang amin nakasya ati, brayo ng amin, parang sabot ka ni tatang. Well, amo kon. Ang sakti suro yun, nakilang. Diablo kayo man. Alay ka lang mga rin. Naksukunin ng tatang nyo. Alay ko di kayo. Inalak manong name iti kwartang hindi sunay ti tugaw. Binilang ko. Amok naman at sweldo na ti may sangal daw manong masun ti asawa. Panakkirin sweldo na 600 kat mano ti makalawas. Nakaw. Nagadot kurang. Sa alagad nga talugasot tinted na kininanang na. Kakaasik man yung mga iba't budget. Ito sweldo. Diyos ko ya. Yaman din nga sila mapaspasamak ang biyag. Buwisit. Mabanganak iti balay ti asawak na nakaikamangak sigurado nga napanidya balay damanong. Madamanabsak ang tiyanggi. Di magasak. Mare. Mare. Di mo lang nakita ang limabas dito ni Bador. Aman. Kaya lang limabas at ginatang na. Ginatang na. Gimatang di 4 kantos. Kaya pulutan. Na. Abi nga 4 kantos. Kitsak mo ha. Gumatak mga ron. 4 kantos mat. Haan. Kadakil nga red horse. Dakil. Tay kadaklan. Huwin. Inumag mo nga tangtanggog nga makumag na. Himbas ka istalyon lang. Dakil pa eh. Guna. Manukad di ba isa? Dahito na eh. Iloktam na ta na. Mo sa awal loseng. Mangitang tanggop ka na takil nga red horse. Kaya lang nga ron. No 4 kantos ti ginatang nilakay ko. Dakil ba na red horse ti kakainuman. Jack libaken manong name yadam at bisyo. Uminumak mo at nukasta nga magagata. Nang runan ng okasyon. Kadada pag-iinuman, mansok ka. Iso nga, iniinod ko yung tanggwap manong name iti red horse. Kaya tinurong ko iti balay, nga namnamay, nga amok, nga yan, ni Pador. Ngayon mawaniso na manong name iti balay da, iti family house da. Tao met silaw. Nagsalutsuda kiti karuba.
Mare! Oy! Lusing! Ano? Ano, tek? Ibitbit mo. Mainom. Okay. Inom, mainom agad na mga laktid. Alam mo sana, dasar mo ta pagrap, maramanak mait. Kahit mga rod kiti ng tangkwab ko. Ay, di mo lang nakita, iman dito yung bador. Oh, mait. Di nga rod nanang, teka tugangan, na tumutong it, nasa umon, tumutong it. Inuto ka dito pagtutong itanda. Kada sadya isuna. Ano? Kasto nga oras? Uy. Handa pa yun naman. Di dambisinan. Ano? Natugawan dan tatong it. Ay, nyakit kami at aramiden. Di kito official ti barangay. Di ba may parit dahil tong it? Ay, manapya ka no lang. Aliw-liwaman ti tao. Pag-ikat ka no ti bambanog. Baya ma. May parit at tong it ngamin. Di tayo parit. Di rakil nga sugal. Di tayo parit. Di kita taktakaw ti gobyerno. Ala, inamang nga ron. Barbaring no, ada sadya ni. Yung sadya nga tat napanan. Ni Bador. Tsaka mo No saan nga may dito? Sa din mo, tayo ni Bador. Ito, pasto, ano gastuhin na. Kada gawid tulat ang kami na mare. Gawid tulat ta. Sabi kami suksuko na, sabi kami pimbanaw. Diba, anta ko madyabalay, tas ang sangpat na nga nagkapot trabaho. Madama ka kayo kumaitan. Madamangan niya. Ngamang-mangan Sakit tumanin mangan. Ni, nanganggam lang aro, mangamkam tumanin. Hasta kami kinikumparin no ka. Ang mga Sabado ita, sweldo, payday, kunadagat nalawak ti kayang ni bakit. No, no sweldo nila kay. Abay, aglinawas mo ti sweldo nila kay mo ya? Kituwit, handa lang agpadpada ti pagubraan. Karpintero pa nila kay ko kat. Wala ya. Adatan na nakadigusan. Paypayapayan ako. Rugyam mi kanon ti panakpak. So nga agawid kamaten mare. Tayong kamaten nagpanak, makipanak. Yung kamaten, panakpakan nila kay mo. Manong nemi, saan ako nga nagtaros, itayan, nagitiag tutong it. Tamangan no makita, ti katugangak, agapa kami pa. Ang mga no, ibaga na nga buwisita. Baka numababak. Yung nasabat ko manong nemi ni Sator. Mare Sator! Ay, mare, may masa ka. Kaya natabit-bit mo. Red horse itang tangwab ko. Nasap-sapulak yung tagmatamot-ayan na. Ni Bador. Akawan na. Kung naman bitlang tinaggumatang tipulutan. Kaduami nga mininom. Katsak ti may sa kaubraan na. Tangem no suko na misuna, komadre. Ang mga nodagas lang di mapasamak. Nistorya na nga rin tinapasamak. Gabot na. Napamako no tinipay di sweldo na. Imbes ko mga komadre nga tatay, lailwam, tapno may kat di bambano, kasi mo tinaramid mo. So nga saan kalangin umumay komadre, taamangan no kakaasi kam itong agan anawa ka na kayo. Agawid ka lang, ta ipalagip kuntukin ni Bador, nga sapain at agawid. Ta hamok nga makalawas nga awan ti panakpak. Sige, agawid ang karo din. Manong nemin, nakapanganan na kita talungan na ko. Kaya natatapay ng tiunag ti silad. Lili, nang, naubrayo man lang assignment nyo. Uwan mang, sinulungak di kita ading ko. Very good. Naginaw kayo lang. Uwan nang, kung pagdanakan nyo. Ni Tatang, ayan na. Diyan na sa pulan. Mga kay batin. Tauray nila tan Tatang. Sige, maturo kayo nga ro din. Gabot tayo di maibuskon manong name it tackle nga. Red horse. Medyo
pudutan nakbatan manong. Eta na. Awanak nagdigos. Kit kabayatan nagdigos sak manong nemi. Malakip ko lakit tinapalabas manong. Kasla di kalman laing. No, hindi ko mapailaing. Nabit kami pa nga nag-asawa manong nemi. Kinibador. Salvador tinagan na. Nudaduma ador ko na. Nudaduma salbahe. Una sangkat badur latan. Naglenga romansa, una naglenga romansa ni ador manon ni. Gusto na hindi nga talaga karamkaman dati barukong ko. Sabsabunan na pa idi manong. Ori dito sa lang ko, sabunan na. O matpadang balbali mo antibagi. Ori no talon di kita anak ko. Dinakadamat isuksukat, wano paspusukutan ni Bador. Gabuta, nabintasak metlat ta. Nabangluak ng runang nagdigos. Manong nemi nakadigos ako, nadako ni Tisilad mi, di madlaw ko nga da sumangpet. Nalukatan tiri daw. Ador? Nako, ador timbaga. Kahit nga sawen. Haan akong nga naunget, saan akong nagpungtot. Los. Los. Hanga losing. Los. Nakadigos akon. Nangkan. Ampay. Mangandan naman. Ang gamat sa digosen. Siguro nagpulutan ka. Sige nga rin. Mga nga rin tumanam naman. Ina ko nagdigos, los. Ore kas-kasan numanong naming teket nag-apa kami. Bador kada, Salvador. Itaador. Lusing. Kunahan naman kanya. Los. Los. Nagdaak man ang nemi narantak nga awan ti pantik. Awanin ti brak. Ngayon nakabado ak iti narasay sa anak ka nakaulis. Iti sumrek ni Ador manong nemi kinitanak nga dagos. Agpaparang siyempre di kiti duwa abantay. Ken amo nalatan manong nemi nga awan ti pantik. Gabon ta makita na tilumablab basit nga medyo adamat ng misngisit. Tigagar na inikat ng tinibalabal nga tuwalit ibagi nakitak mo nga timudos jay si magpat nga dagos manong nemi iti katreket ni inamalan na nga dagos ti bibig ko. I miss you. You miss me? Pasensya ka na, nabasit lang, di kwartang inyawat ko ka, nga tinipay mo. Kahit kung amin ador, nga makaigamang ti ador ang kwarta. Wine, ako problema. Nagsasarita kami katikadwak. Nag-apply kami ang trabaho ti abroad. Ha? Agtrabaho kami ti abroad, di Saudi. Ni Efren nga rin tinang ibaga. Nga da mang-recruit kang kuhana. Kahit agawis ka ti kakaduhana. Iso nga, da kami ti awisan. Anya? Oo, inggan to sa di Saudi. Oo, daktak ka sweldo sa di. Binulan to nga, mapangkatirimitan store nga gipawita. Kanain to makigam ka ti dakkel kwartang. Peso ador. Uy, iso nga. Ador. Ador. Tinikat kong tinarasay nga arwatek manong nemi tapnong padpada kami nga awan tapar ti bagina. Ket daytan manong nemi ta magustok manin manong nemi ti panagkirab-kirab na ti barukong ko. Salvador.
manong nemi madlaw nga sampay nga nangan. Imununa nga mangan iti mansana sakbay nga aksumipsup manong nemi ti ulo ti tilapia. Kapatay baba na ti ulo na manong nemi nga dan iti nagbaytan di kiti legs ko manong nemi apo. Gusto una iti panang saramsam na manong nemi nga panang kaan manong nemi ti gusto una iti panang burnok na katkatayan manong nemi nga ulo ti tila. Sal Salvador. Salvador. Oh, Salvador. Kas lumabisbisinan talaga sa ampay nga nangan manong pagbalin na matang nga taraon na talagang panang Salva, papalang kong mahal. Opo. Inulit na pa yung inulit-ulit manong unemi orak lalamin ha. Salva. Oh. Uma. Yan pa nga ito naman yung tiolo naman ng nemigit na isaet manin nakalikit duwa nga man sanas ko sana inamalaman hindi kiti bibig ko pag isumit man ng nemi ana ibatog tidalag nga daking kuwana ket daytan sinakmul metten manong nemi ti tilapia ti dalag kasto na metten ti panang kagat-kagat manong nemi ti tilapia ti dalag na simrek itingiwat na kapata duro-duro-duron met manong nemi ngamin ti dalag tingiwat ti tilapia napay ngarot kagat-kagatin na bata. Oh, ador. Oh, losing. Nung atalangan kami muna manong nemi, siguro doon nagsasaruno ko ma, di manong arikos. Namanayan manong nemi ti muna, namintluak, ket naminsan isun. Nabisin ako naan kami na. Siyak to sampay na nga, kahit ko ti mangan. Mataman naman. Agura ka, ang kakadi agang ngaw timagap. Nga niya, nga mapagtrabaho dyan sa Saudi. Wen, ngayon pangalangan yung artigastusan nyo. Problema, ador ito mabalin dito nga utangan. Ngayon magwara ka ador. No, agpeso nga makadanong ka dyan sa Saudi. Kasanod ti panagbawit mo. Kit pinulan. Pangalam ng artigastusan, bahala akon. Umutang ka, una. Kasanod pa nagbayad mo. Kita, ininutan na bayadan. Makompleta na ito nga mapapintas ti balay. Makagatang kantong karigiti kayat mo nga alakamin. Ken, nada maurnong para iti panagbasa na kita nagtanay. Next year, agdanto di high school ni Dili. Di lamang min adadanto di high school amin. Wano saan kat agraduar ni Lily ti high school, adan tumatig iti duwa nga inaw di high school, college to ni Lily. Kaya mga sawin, kalpasan data, adakan to pa rin di Saudi. Noon, hanggang bakasyon. Di na Pimpinas no, diretso ang bakasyon akto lang ito ng graduar ni Lily ti college. Di manunok atawan na dyan. 8 atawan. 8 atawan. Nawan panakpak. Ang bakasyon ka tunggal 2 taon na. O nagbakasyon ka tunggal baulan. Ana? O rin, bakasyon nga 2 taon. Sige. Kasi ito pa maya, magkitak ito tumbaling nga ang agreement o kontrata nga kada 2 taon. Ngayon talaga mapangka. Mabisina. Dito panagsalita tao. May ganaw. Kalbasan laing ti duwang alawas manong nemi na isagana ken naaprobaran ti aplikasyon dagiti 5 nga nagkakadwa manong nemi nga rinukrut ni Efren apada na metlaeng nga mapanji Saudi.
Iti matanunan manong nemi ti kaaldawan ti panagpamanila da. Nagpaala da manong nemi. Sang kamaysada nga nagpaala. Nangrabi kami, nagiinom kami. Kaya po tambok met tuminumakit talaga. Manso, the red horse. Ay, ano adun ti maawat ko nga kwarta binolan. Dito no, agi pauwit ni Ador kanya. Dikit din to nga binulan to nga kastoy ako madre. Nagpaalakan to sa munto yimot ni sweldo nila kay boy. Ure man pa linawas na inom no. Dalati may gana na kwarta. Iti parabahon manong name nagrupwat da. Iti sakba nga rumuar ni Ador inarakop ko. Ador. Agananat ka ti papanam. Susurat ka. O matpeti mabaling nga alis to nga komunikasyon kadagitoy. Kaster ramin na voice tape. Kaset. I-play yun to. Kaslaad na kayo at sangwa nakasasarita kayo. Sa yun to subalitan. Ag-record kayo tumat nga gina. Binulan kang pawit. Uy, no problema. Ador. Sinunto ba ito kay uy, anos lang. Ha? Anos lang. Sige. Sa mga babayan ti baghim. Sa mga babayan di kita nagta. Uy, kastabat kang ka sa mga babayan ti baghim Adoro. Ede kaawan ni Ador ti sidong may manon nemi. Tapno adamata pakakaigamak pa lang ti kwartama takat siyempre. Kabayatan nga ururayak pala ti pauit na manon nemi. Tapno madamalas serbina. Nga nawayak mga ramit ti kayat ko. Papanak ba't makinateng lodatag panateng manon nemi. Sa mga lakmot nukan ti angkateg nga ikarga, itilabang, mapanggumot, isursur. Ay, luseng! Ay, abay ngaglaklaw ko kapay lakad agit-agit at dan dyan Saudi nilakay mo. O, pwede na awat ko pawit, pare. Kasta ya. Hinuwared na maawat ko pawit, pagkabasit. Abay ko mabasit. Sikun ko na agad yung imutangan na idiretso na, ininutan nga utangan. Well, mga sabali mat pagdiretso na duma. Makagdiretso kininanang na nga tumutong et. Kasta nga ta. Nagsipod ka kindi Damo manong name iti asawak nagpawit. Nagbasit. Nagmuryot ako na. Gusto lang ti sweldo na. Gusto lang ti pawit na. Niyakapay nga ta. O man nga rin alis ko mapangtawagak tapos nga stagat sa lutsuti ka dagos. Nadikit sa amin lang subalitan no damanin maawat mi nga voice tape manong name wano bus awen. Ito na minsan manong name nga lumabas ni nanang na dito balay. Nanang, dumagas kay bay! Paya. Nikit di ka lang dumagasan tapos baran nyo kita nikita po ko yo. Adadaya. Adadata bakasyon ita. Sada ka na pa nagbasa. Ala kita muklatamat ka na siyada. Kaslada gurgurahan da tao. Anana. Kaslada gurgurahan nyo kada tao kunak. Tama yapay. Adanaw naman kumapanggurakan kamalasan ko. Umati amok. Api nga rin ibagam ka kagura ka. Hindi ka may dumagas. Dumagas ka lapit. Dito ilatan. Anyang amin pagsalitaan tayo. Kamusta mati komunikasyon nyo kini Ador? Umat pa naawat ko nga surat na malaksid ka rin dyan. Imada in door to door. Hana? Imada in door to door kang kwarta nga. Nga nagkapokin ni Ador. Door to door. Nagkapokin ni Ador. Ikit ka sa numat ti ka aduna. Kita pa nagkilin mo Napiyamid lang sa ribid na tao, agad mapangkumat itong 8. Adulakit nga peso. Kunintak nga rin kita.
Umanay ka sa pulak ti makabulan, sada pa lang met ko ha. Kanwan gaya, inrama na sa jayen, natay pagbayad ng utang na. Abi nga dakit nang ipawitan na. Saan nga siya? Tatmo siya kumat mo pa nagbayad. Agad sa lutsudom data, tukin nila kayo mo ah. Abi nga siya. Siya nga men, tinangi rekomendar, iti upagutangan na. Kasi siya kapilitan natin pangipawitan na. Da kayo tinangi rekomendar, ti tao nga pagutangan na. Wain. Ni Silvin. Nagpapauta ni Silvin nga, ba sila interest na. Saan nga baga kanyak data ng andor ah. Takil nang ibagaan na. Iso nga awan problema mo na dyan utang na, tamayin inutan na lang nga mabayadan. Numanot ipawit na para kada kayo nga gina, alakit isun at budget yun. Basit nga ron. Ti makabulan nga sweldo na panagkarpintero na dakdakil nga dato yung patulod na kanya. Ako na tag bayadan na palang ti utang na. Di mo ka mawatan. Kagyaman ka kindi ata. Dadyaan ako sa dyan nga trabaho. E din to taddakan to yung mauawat lang sa kagreklamo. Natakunam. Anang agtrabaho ko lang ah. Kaya sa kagreklamo na. Ada dumatip na panagtrabaho dyan. Ako kamsika. Sika ko madrumpay nga mangtulog yung kadagikwan. Ako na pisibaan. Sa pauna ito nga bakweta, dorobag ka na eh. Kunak, manong dorobag ko. Kung kasta ulit ang tingnan. Paunay ka nga katugangan na yun. Di makilmit kidi manong nemi ti sumarunong nga bulan. Nga di na pa sinumbatan manong nemi di nauding bush tape me. E di sumarunong nga bulan manong nemi bimasit manan. Dato ti kunana nga pangpapintas ti balay. Dato ti kunana nga paggatang ka na kiti alikamen. Dato ti kunana nga pagurnong para iti pasagbayan na kita anak mi. Kadi mangruging nga dati high school manong name ni Lily. Din to makitak ti katugangak manong name ama. Nakabibinasmantin na kita rawatan na. Nakaw. Masabat ko ti kunak ng limiklik. Nanang! Abay mang liglik kayo. Ay, dito gayam tinas ka na pagnaak. Mabit lang nang, makadala sa lusodek. At sa lusodek maya. Manipod mo idi adda Saudi jay anak yung gata. Limupos kayo mo. Iso nga ganat lik-lik-lik kaktamok nga di naman sa lusodek mon. Ada daman nga da kayo taglupos ngamta kami pulos. Ana, da kayo taglupos ngamta kami pulos. Lagit. Gapot na may sakit na kayo katupat kayo. Ada dun sa amin nga amang ti papoit, ti asawak ka na kayo. Ngim na kami. Ado nga amang at pagbaybayad na nga ron ka na iti utang na. Aging ka anita, di na pa nabayadan. Katuwa na. Hanga sa ti kasarita may pagkakalata ka ba na? Anya ko matbibiyang no agluposak. Ang dagayam dyan anak ko di Saudi. Kadakam ko mga pamilya na naglupos Imbas nga sika. Dahil ako mga rin nag-asawan. Diyak magagit na makiapakin ka. Si Kaluseng, panawang kan. No, minsan, manong nemi. Diyak pakitam na mahalin sa sweldo na. Diyos ko ay kad nadanda na kitikundawin nga masapol ni Lili manong nemi di kwarta. O, antitid ko. Ano nga sa serbi ka ito din nitatangga sweldo na. Nilolam ting kadawatan. Tadakdakil nga amang itidak kinilolam ng tayo. Tapos makita kinilolam kas taonit alahas na. Nabibinas na kita arwatan na. Ano nga tanong mapantay di balay da. Baka do pa yung nagkabarbaro nga alikamen da. Ngimbas ko mga dato tatakaburbaro nga alikamen na awan. Yung baga nga tatangyo ide nga mapabaro, mapipintas, makumplet, balay tayo, nga gumatang alikamen. Ngayon na hampay nagbalbalew. Ano nga, langit ito makabayad ng tatang utang na nakabayad na dyan. Ano itong siguro nga amang itad na kada tatutok, tumutong it na inana. Nabayagin nga sampay nga nagsubalit ti amayo.
Doble niyo manin ate. Ang surat, ang step manin. Sa saludsudan tayo, no apeng nga basit lang tati papawid na. No aming kasarita yung surat, ibo step. Ong-ong-tan niyo. Anong ong-tan? Kita lang kamat. Hoy, Salvador. Kuna, ape nagbasit na kinitad mo. Hanggang sa panakisarita no ko ha? Kita mo na ta. Kasi matarabid na ta. Apain nyo lang tangamin tatang. Baka masuron. Baka inton maminsan. Inton madamdama. Awan ton tipawit na. Purus ka na tayo. Padasan na takitaan na. Kadagpaiso manong nemi. Imbes ngumad ado bumasbasit. Eri ko ang awan ipawit nan. Manong nga nasurok na ka makatawan sa jaya. Ne? Kat para second year high school ton manong nemi nilili. Nagproblema ako manong nemi. Aw, pa hindi inom ko. Ito na minsan manong nemi. Nga papangko ti sentro, dadanas ka nga katangak. Nadamang sit-sit-sit ka niya. Kinusilapak. Hi. Hi, mata. Timakdar ka ni masadig ka niya. Dinak manasin, Los? Saan sa? Si Kawat. Siya ni Edwin. Kinaradwaran elementary kin high school? Ah, wen. Dadi saan ngumuno ni? Kalsab ko na. Kahit kumusta natin? Stoy. Hamumat nga lang article 7. Nanata. Kasano ko mga rudman nga mga agbanin ng engineer no kalsebak pa lang. Engineer! At ang proyekto kami dito Kinapod na sa Gemini Ciudad di ayan di opisina. Nung ang proyekto dito so nga nagbakasyon na. Kasta kaya, papanam. Awan. Mabading kawisan. Pangawisan ko makanya. Ay nakapindas dito yung panganan. Panganan. Ado Sige. Tamangan. Sabi ko mga tamangan. Masagwanan ti pangal daw. Din tamangan. Managsida na sa balikayat mo kanan. Yan ako magkait ko kanan. Kaman. Sige. Dito ko check. Oh my God. Diyak amo manong nemi no apay nga si Murutak. Siguro, gapot na bayaga ko nga saan nga nangan itinaimas. O rin ano mula ang tiilimi ang madumat na kitay sikat kan na napindas manong nemi nga restaurant. Okay, agruder kan. Sikalat agruderin. Tsaka mo't orderin. O sige. Gapot special, tikasangop. Masabol ng special amin nga orderan ta. Abay, bagam ko mga special Di mo kaya't nga ibilang kang special. Siya, nga bagatan, nga talo di kita anak ko, second year high school ang tinauna. Amok kaputa kastamat Inaunak kita second year high school matin. Agkaitamad, di ba? Yan, di ba nagkunak? O bubing nga amang tilangam ng tawan mo. Si Kawit, engineer. Kat siya. So nga rin na saan ka nalasin nga dagos ta. Kasla titawan ko, kasla saan nga kasla titawan mo. Gabuto o bingat pa Di ba nakita? Kastama di ba nakita keng ka? Kasla may sak pala barukit, may saka pala balasak. Si engineer mo Aman. Among ka di nga nalimad ka idi nga kras. Man.
Sige, edit ka, bintasan kada kayo nga girls, di ba? Yung nalalang, ba't kami ni Salvador? Kami ti siya. Niman kami ni Salvador, edit kasi si kanan, iti ka, kadating nga classmate ka puta, muna unay, nalaing iti basketball. Di ba? Natayag iso na. Sud ka po na nga nalaing shoot. Ayun siya, kalseba ka talaga. Panagkunak, karagitoy na, nalalay nga ako ng iso na. Damag ko, napan di Saudi. Uwin. Amo, Jabalami, balay engineer, siyempre. Kaya nadakotsek. Ada pa service card kita anak ko. Pati ni bakit? Doktora na yung bakit ko. Doktora? So na lang asla napatpatig ti trabaho na na tao. Siguro agad manag-chicks ka. Kasapulan eh. Di ka inanugot mo nga adot chicks mo. Kahit ka kumangarong ng eraman. Talay bagbagan. Panawang ka. Bakit lang. Umahin ti order ta. No, kahit mo. Uminom ta. Inom. Daman ko kita amo mo tuminom. No, na okasyon. Desembre na okasyon. Anak kahit mo inumin. Hard. Kaya, mag-order ta stateside. At the stateside dito. Manong nemi, urek na patil mo ni makitak, tinagan, tinaidasar, nga arak. Baka damok ti magramantikas to eh. Tinaugan na ti dua baso manong nemi, awan ice na. Tos, cheers, Edwin. Nagrigat na sumrek. Narigat sumrek ti damo. Ipiduatam. Ha? Ipiduam. Eto. Another toss. Nagbayat. Bayat ti bara na, di ba? Eto di pulutan. Madamdaman to ni si data. Panangantag. Pulutan ta kuminom. Di maala ko manong nemi adumaten di bagbag. Amam, agbabawi ang napin nga nag-isawak ni Salvador. Amam, Edwin, no talaga kras na kumaili, kat imbagam dayat mo, baka inaklun ka. Ngayon na pinas kumaitan di biyag ko. Amat penalado ti amin na. Ha? Numayat ka lagi di. Ano ko man di ba kang kamayat? O nita aumet ni Bador. Di ka bayatin ng awan ni Bador. Baka mailiw ka. Duwa tawanan ng awan panakpak mo. Dali pagbagam ituin, baka mayata ka lang. Katuin. Yung tumalpas tamangan. Adamat asidag dito yung lodgingin. Hotel. Talay bagbagam mo, kababay. Siya nga talot anak na, si ka engineer ka, namnamayam ko mga orod nga mayatak. Di mo kayat? Kayat na. So nga orod nga wawisan ka. Sa ladyak mamati, doon nga kayat na. Kayat ka. Si ka nga orod ti first love ko. Hindi pa lang nga nagayatak kang ka, ngam kalsabak ngamin. So saan ba nga nalato ti amin, Losing? Itid ko ti kasapulan. No kwarta, itid ko. No arakop ka na kek. No panakaitayok, itid ko. Ang beso, uy. Sige, mayatak. Apig din nga saan. Nakadok ti minom, ayan, naimas ti arak, inadok midlat tinangan, manon nemi. Ngam talagang nga dalak. Kasla sangkon nga mo teraramidak manon. Nalipatak, nga daasawak, nalipatak, nga dantalungan nako. Kasla ti tartaragagayak manong nemi, kati
panangarakop kanyak ni Edwin. Ti panang panakpak na kanya. Ti panangted na kanya iti kwarta. Ikanakano iti adwa kwarta manong. Ini tati magderen ni Edwin sa kunana, let's go. Papanan ta? Kitinta siya hotel. Tsakasawan kahit magnan. Ati bayan ka. O, nalapsat ka lata. Nalapsat talaos. Kanabanglo ka. Talaga. Alagawan ka nakalaplapsata. Ti barukong ko, sampay nagbalbalayo. Tinawas talaga ang legs ko. What? Kapot gwapo ni Salvador, di ba? Natayag mo ti Suna. Natayag ka. Katayag kayo. Nawang pa'y balabat tita. But small. Small but terrible. Manong nemi nadlaw ko nga da kami iti asidig ti kotsena. Idadagmang paguni kanyak. Iti ko nana. Nanang! Sino siya? Nanang! Sino siya awagan din nanang? Nanang, siyak, ni Lili! Anak mo? Nay! Siya ba? Alam ni nanang, abi man nga damang kalkalapay kang mga tatiba kang kalalaki. Eh, di ka amo mo. Nanang siyak ni Lili. Oh my God! Ginuyod nak manong nimikit na ibatan nak na Edwin. Eh, Edwin, gura. Ibatan nak, di ka amo mo. Sino ka kami nga, nanang, siyak ni Lili, anak yung ginauna. Ala, maglagi din tadamay ko kinatang dito, Ili. So, wali ba din susurutam? Nabartek ka? Edwin, Edwin, mabilang. Naumatan, Edwin. Nang umayan. Ala, nanang. Amin nang bartek ka. Abi nga sumurot ka kanit yung lalaki. Ala, maglagi din na nakita ka. Nagamit ka, nanang. Nagamit tayo. Nakaalan di tricycle manong name kita. Natibay na naglugan. Albasan na, nakaturo ka manong name. Itiriingan na, nang, datay dito balay. Nang ringgan. Sakit olok. Hindi nakadisagak. Dati manong tiplete mi, oh. Ano ka? Sumunod ka dito balay. Nanang. Abi, naginom ka, nagbarta kami, di mo maramidem. Maglagi din, nakita ka. Hindi ko siya patupay ka sa, lang sumunod ka dito balay. Kaya mangidadang ka man, tanong ta, banyosan na, ha? Maring numausawa na kang nibak na naman. Alahan na ka rin tintan. Anong nemi? Nakaturo ka kalpasan nga nabanyosan na tinaw ng anak ko. Pwede makariingak manong nasip ngaytan. Lili, nakaring kagami ng anak. Nagkamanakin ka. Nabising ngayon, nakaluto ako, nangang kami pa yan. Anong oras na yan? Kaya tayo maturog kayo tayo malang. Anda may dain door to door. Sa akong tinang receive, Nakakaturog kayo mo. Nang ipawit man itatang mo. Kaya nabayagan sa ka nagpawit. Kaya mga nin, kaya ito tumakder? Sige ka rin. Hindi makapanganak man ang namin. Lili, tayo baga door to door nga bagbakam. Ito yun Kasto ti kaado na? Unang. Siguro akit. Saan nga nakapauit ti manong bulan? Inurunong na siguro. Gawat na nakapauitin. Kasla equivalent ti 5 nga bulan data. Nasurogan nga 2 tawan ni tatang niya. Yung baga na hindi ka alpasan ti 2 tawan katagpakasyon. Nagpo-step takid niya.
Kagyaman tayo, tanawat tiretan. Sa salut-sudog yung kuha na, no ka anong itong nagbakasyon. Kinawapin nga saan nga nagbakasyon. Yung paglakit din anak, tanakita na kami. Una, sa po ya. No napasamak ko mo na dyan nga ang panakpak ka nga sa bali nga lalaki kit na mo ni tatang anat namnaman nyo mapasamak ti pamilya tayo alaman. Kit kalos to ngayon min masulisog nakainom kayo. Saan kayo itong umininumin? Uminom kailangan, munti ito balay. Saan nga sa bali, kontrolin nyo tuminom. Kailan mabain. Bumalasang akbayin nga anak yo. Sakit kastat aramid yo. Ada ni tatang ang sakripisyo. Alam mo, nagpeso nga ikan na ni Lola. Nga maun sa bali madlang priority na no saan nga tayo. Tanapat patik ka din ni Lola. May sanang hindi tayo katalo, alaman. So nga, anang, saan ka nga aramid ti madi. Tama nga numarakarak ti pamilya tayo. Naglagay pa nyo dakila sakripisyo ni tatang tigad na rin di Saudi kahit talaga mapumintas ti biyag tayo. Kan may kang kami tinaranya kang masakbahay nga talungan nakyo. Alawan anak. Santun nga mo ulit tinapasama. Naminsan nakpay manong naming arinantang imay dinanon ni Edwin dito'y balay. Yung pinagsawsawan. Sinong batan manong nemi ni Ador digiti saludsud mi. Kung amin iti destino nga ayan na kit marigatan ti kami nakasyon. What? Iso nga mauray ti manong bulan sa danto mapan iti lugar nga mabalinda nga pagpatuludan iti kwarta ken kastamatan pagipatuludan iti voice tape. Yung baganap iti rason manong nemi nga idiretso na laengen iti inem nga bulan. Santok bakasyon ni Suna. Inem nga bulan, inem nga tawin ko na kumamano. Kaya gabatag sa sarunon, ti kaado iti ipawit na manon nemi narugyan nga napapintas sa tibalay mi. Kaya nagatang meten manon nemi digiti kursunadak nga alikamen. Malaksid iti dayta manon nemi adameten ba iduludulin iti bangko. Kaya di agraduar manong nemi ti naunang anak ko ti high school nga ni Dili. Ison ti managbakasyon ni Ador Mano. Nakadado manong nemi dagiti nyawid na nga pasarabo kada kami kada kita anak mi. Kat dito ti kararagsakan manong nemi nga paset iti biyag mi sipud iti tanapan sa Saudi gabuta. Ada honor ni Lili manong nemi iso iti salutatorian ti panagraduar na sa adda nilakay ko iso nga dakil nga paala ado nga baboy ken baka manong nemi iti agdama manong nemi nakapagturpos aminen dagiti talungan nakmi nakalbasan idi manong nemi ket nagsublimet laeng ti asawak tapno may tuloy na ti kontrata na ni Junior ti may kadwa nga nagturpos sa simaruno manon nemi ni Dayan nginaudi. Di pa nagturpuso ni Dayan manon nemi sumeten ti pa nagpurgud ni Ador. Ada asawa aminen dagiti anak mi manong. Ni Dayan tiniiden na kada kami tay sungar ti bordek. Ket ade talo nga apukok ta sa kasuwek manon nemi nga apuko mi kini Dayan. Kabutan na pigsapay lang na Ador manon nemi ken talaga nga masunisuna no adang mangayab ken kuha ng agtrabaho. Agtrabaho pa lang met. No may pasardingan din kita anak mi. Ta agina nakanumaten ta anaket napaadal na kami meten amin. Napaadal na napaadal mo amin din kita anak mi. Ngem napigsamot pa lang ti asawa kisut gapuna nga mapanlatamat agtrabaho. Dito nga rin ti pagkasarita manong nemi kat sapay kumakunak kadamat na ibatik nga adal liwlaw ken pagsarmingan ti biyag alisto ken adulat ta digiti solisog diti lubong ngem no kabaylam nga labanan dagitoy ket may liklik ni ka ni Apo Dios. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo lusing
Thank you king kalusing iting ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti anarway nga nagbuya. Salamat po kada kayo.